DXDC Radyoman Report. Ang tanang kaguol sa magtiayon, nabayluan na og way puas nga pasalamat og kalipay dihang na-rescue ug nabalik kanila ang ilang 3-month-old nga baby. Nagpasalamat ang inahan sa bata ngadto sa Ginoo sa kapulisan ug sa tanang mga taong nitabang aron mauli og balik ang ilang anak human kini gidagit sulod sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Kasi magasulti ma'am nga nabalik na giting panak. Thank you Lord. Ang dapat ka radyo. Mga tao na nitabang. Labi nila sa social media. Wala pa ako pagpasalamat na ay uli. Kaya alas gagabi murag nawayan ko sa paglaong. Ang baby boy aduna kini medical condition ug sumala sa inahan gas seizure kini hinungdan nga ni biyahe pa sila pa Davao gikan og Surigao City aron kini mapatan-aw sa mga doktor ug mapatambalan. Pinaagi sa mga report sa katawhan na rescue sa mga kapulisan ang baby sulod sa balay sa suspect nga si Rayalyn Herrera sa mental relocation tugbok ning Dakbayan sa Davao. Aduna nagpadangat og impormasyon usa ka concerned citizen ngadto sa Bahada Police Station ug kini karon ang ginasubay sa ato mga otoridad. Proceeding ta karon sa location din giingong didto gidala ang 3 months old nga baby nga gidagit mga kasama sulod sa Southern Philippines Medical Center. Nadakpan ang suspect ug gipriso na karon sa Bahada Police Detention Facility. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.